Happy birthday Tatay George in heaven. Bisan waya naka sa among atubangan, magpabilin gihapon ming magmahal ug permi magahandom sa imuha. Your legacies and memories will never fade away and will always be cherished. Mahal ka namong tanantay sa imuhang tanan nga nabilin diri. Imo na tanang 71st birthday karon, pero unsaon ta man dili man gajud nato kontrol ug dili man ta makabuot kung kanusa ug asa ra tataman. Kay ang Ginoo na may nagdesisyon nga ang imong hinugman na kinabuhi sa ijahan ang kuhaon. On July 15, 2025, nilakaw na ka sa laing kalibutan ug nipahuway sa dayon. Pero before ka nipanaw tay, dako gihapon mig pasalamat ni Amelia sa imo kay naka-attend pa ka sa aho ang pagpamalayi sa ilahan ni Amelia ug nakahatod pa ka ni Kuya Jinson sa altar para sa kasal nila duha ni Ate Aileen. Bisan lisod na imong sitwasyon adto na time, may biyahe gihapon ka bisan og ladyo. Imo gihapon ang gikaya hantod mahuman ra lamang ang seremonya sa kasal. Sa waya makabayo ug sa gusto makabayo, my father was diagnosed with a lung cancer. To make the story short, nagbalik-balik mi pag-adto sa ijahang doktor ug sa hospital for his check-ups and laboratory treatments and his admissions. Lisod man hunahunaon ug lantawon nga naay gipamati ang among amahan, waya mi gipanghinaan og loob ug waya sab mi nagpakawaya sa paglaom. Mauto nga ang ahong mga igsuon nga tuwa sa ladyo nanguli para magkatapok ming tanan para mahatagan og time si tatay ug para madugangan og inspiration para dili mawad-an og paglaom. Pati ang ijang mga igsuon niyanhi sa amo ang lugar para si tatay ilahang bisitahon. Among gihatag ang tanang panahon ug chances na mahatagan og kalipay si tatay. Bisan pa sa ijahang sitwasyon, makita gihapon sa ijang naong ang pagkamalipayon. Sa kini nga video nga inyong nakita, mauni ang last Mother's Day celebration nga kauban panamo si tatay. Mausab ni ang last nimo nga pagpabati sa aho sa imuhang mga paborito na kanta. Bisan pag maglisod na kapag abot sa taas na tono, still you try your best para makanta ang mga kanta nimo. Whenever I miscarry, you know what to do. Hey, don't be afraid. You will make do what and get there. Sakit man sa amo ang part na mawaya katay, bisan presko pa sa among mga kasing-kasing ug mga hunahuna ang pagkawaya nimo, ang imong legacy, ang imong pagkamaadyo ug ang imong pagmahal sa amoa dili na mga waya sa among kasing-kasing ug among mga hunahuna. We do and always love you, our Tatay George. Sa imuha tanang ika-71 nga birthday or sa imuhang first birthday in heaven, amo gihapon ning gi-celebrate kay basig naglantaw ka karon sa babaw, malipay gihapon ka maglantaw sa amoa nga nag-celebrate sa imuhang birthday. Kung asa man ka karon tay, love ka namo sobra ug gimingaw nami sa imo.